Lima ko sa kong motorhan ba? Nga naman, unsa man day na. Inig padagano ni mo, inig mo builo na bitaw. Magadla-adla siya ba? Magadana o. Niya, Murag kinahanglan ni change oil siguro. tay unsa man ang mga change oil karon murag nauso na nga change oil ba. Eh sa motor man unsa na ilahin pag una-una nimo? Batay no bitaw makada mag-Facebook ko. Maka-scroll kog change oil. Mo na diha ko nagduda nimo ba ngano magpa-change oil, change oil. Asa man joy change oil nimo? Motor o. Igan Pagtarong motor. ba? Unsa man mukuyog ka? Di ka makaadto sa og mukuyog ka sa kuan magpa-change oil, di ka makaadto dito sa imong kuan. Ay, ikaw lang pag-change oil ay yung laag. Kuyog ka para di ka magsigduda-duda sa kuan. Ay, nang pag-change Kuyogin oil. ko ba para di ka magduda? Di, lagi ko mo ubahan. Ay kabala ka mo pakita kog resibo nimo niya. Kasi sa ginabag change na oil. na ito. Ay, diri ra to, kaya nakoy nakuan po doon. Ikaw na bahala ang change Di oil. ka magsige kuan dito sa imong lakwan ha. Basig magpa-change oil ka, wabay kay motor. Ako'y na-resibo niya. Unsa man na, uy. Ikaw na, sige Hindi na. na ta magkuan gyud na kay resibo niya wa kay motor. Patay, uy. Eh kwarta sa diha be. Kasi, taon nga na naman sa imong tanan. Kaya sa kwarta diha ba kay kulang yung kwarta. Isang kuan lang gud. Ug mangayo ba kay kwarta sa kulo ba kay daghang istorya. Kung saan ko taon pa na ko, uy. Murag, dang. Nakoy kwarta diri, murag, tama raman tingaran ni 40. Wala man yung Pa-change 40 oil. pesos oy. Ah, since oil 40 pesos ra. Yun saan man ako nangawa. Magyukoy kwarta diri, mao naman ay nabiling taon. Ya, mula ka ko ron, wala ko'y kwarta. Unsa na ako paglaagan eh. Tag 180 ang since oil, libor pa. Unsa? Okay, tama ra ni. Sige, pag Kuan ha, bantay ka niya iniguli na kugwa ka diri. ayo-ayo, bet taon sa imong pa-change oil ha. Hinay-hinay. Kadlaad iniguli na ko niya gwa ka diri, bantay lang yun ka. Lagi, sige, sige na. Pag ayo-ayo, bayaan ha. Pag ayo-ayo, kay mulapra po kusok karon tong taon. Tarungan ang change oil nimo ha. Kuan kay mo balik ra ko dayon. Sige. Ayo-ayo. Tarungan ba yung change oil? Kanang mahinlog yung tarong. Unsa ba ka to kung bana no? Magpa-change oil ba ka itong tarong? Pero murag lahi na ni ba nagduda ko aning change oil ni kay murag naman ni sa Facebook na nauso mong yuka ni. Patay yung banahaton sa mong yuka ni may balaan ra na niya ining uli. Oy, pre, ang ato pre. Ay saba pre ha. Ah, ato pre. Panangwid na ako sa kong message pre. Magpa-change oil ko. Aning motor? Magpa-change oil ko. Araw ba iros gagpa? Aros lang pang dayron. Moto day kadto. Adto ko ron dito kay na dito si kuan. Pero yung pananghin mo pwede lang ka, Pwede balik ko. ra dayon. O balik ako dayon. Pero siya ra isa diha. Adto ka dito. Naon ta koy tuyo sa imo ha. Sa imo na lang asawa. Sa ito yun mo sa kong asawa. Di ba wala matag kwarta sa imo ha ba nya. Pagpa-change oil mangga ka. Dito lang ako sa mga asawa mong ulam. Siya ra man isa dito ron. Ay nag-adto dito. Wa koy kwarta pre, gamit kay nako sa akong anak pre. Basta ayog adto dito. Kaya pre, kuan na. Wagi ka des balay ay saba sa kong asawa. Kung ako gagpang. Di lang ko madayon sa balay pre. Ay lagdayon dito. Ikaw mulakaw ka. Lakaw ko. Ah, man ko manghula mo kwarta. Ay laglaw dito pre. Nagadali ko pre. Sige pre. O sige pre. Sige pre, di lang ko mula sa inyong balay. Dugay kay Dali na lang ko, shortcut lang ko kagiyang sa mga dire. Dugay kay Magar ba? Nya na, maghulat lang ikaw niya pre. Ay saba ah. Oh, lagi di ko masaba pre. Tuo tingalig di kumulaw sila ang balay ba. Kini kay iyang asawa ra diri. Kita oy. Ditik adlaw. Mas mare dire no. Ayo. Ayo. Mare. Uy, may tao. Kato ni barkada sa kong bana. Ali, pre, dayon! Ah, kini siya ra isa. Mare, naday ka diha. Anong naman kas gawas? Ay, wala lagi pa rin. Nagtanaw pa ni. Uso ra sa Facebook ba? Ingkod ko mare ha. Oh, lingkod. Isa'y tuyo ni mo. Ah, wala kanang dire gud ko lag-lag ba. Mare, ah to mato si pare. Si pare ni mo. Mag-change oil man daw to siya. Mo to yung ingon sa kuha. Magpa-change oil og unsay pa-change oil niya? Motor. Ah, motor. Ano Natin man pa to yan? sa imo ha, mare. Nagsugat mi diha gani ha. Ato man to siya sa kuan aron ang gagpang. Aron man sa gagpang ron. Nya, nakita niya tong iyang kuan ba, tong ex niya sa una na dito. Kita to sila dito.
banturang gibilin day kanya dire wa kanya giuban. Wala kay ingon man sa nga magpa-change oil lang. Ya Pa-change unsa oil nga, ako bago. lakaw ko wala man koy kalakuan kay wa naman koy kwarta gihatag na ko sa iya. Wa day kay kauban dire maray. Wala ay ako ra isa oil lakaw ganis pare nimo kay magpa-change oil na. Pa-change oil day siya no. Ikaw ra day isa karon dire maray. Oo, pare ako ra isa kay Biyahan lakaw ka sa man si bana, pare no? nimo. Ako mares tinuod lang. Lalaki ko. Maluoy jud ko sa imo kay gibiya ka ni babae biya ka basig maunsa ka dire ba? Ay wala Walay pare. mo kuan sa imo ha basig. Ano ba basig? Unsay mahitabo dire? Abi imong bana maro eh bian-bian ra man ka dire. Ikaw ra isa ba ako di jud ko mahimutang yana bitaw. Maglagot man gud ko ana mare kanang bian-bian ka sa imong bana bitaw nya walay mo asas nimo ba? Ay! Kuno sa aman mo ulit yung bana mare? Wala ba ko kabalo kung sang orasa tumuli kay basta ang iyang kuan nga magpa-change oil ra daw Ah, siya. maayo. Nya kay sa may nindot nga mga unta mong bana nilakaw pero lain na ato mare. Ni ko apa man ka mare no? Ay, Isag lagi? Isag pila ka anak ninyo mare? Sara pare eh. Isa ay sus. Kanang isa pwede man madungagan. Ay mare nga. Sa man ang putian ha? Asa man ka nagtambay di ay? Di ba dili naman ka? Murag matay pare. Kirog-kirog sa tingali gamay. Ay wa na lingkuranan daya. Pare. Sa lingkuranan. Wala noy. Gamay na guys. Sige pagpagagatras. Matay pre murag katulgon man ko pre murag matulog sa tingali ko pre. Namalit tag kape mare, ino tag soft drinks. Ay na matulog Ay, sa inyo. kaya saan ko tamari? Di na Ay, ay, naputuwa ka. Istorya niyo ba? Tulog, higit ka? Matulog sa inyo ko pre ha. Wala lang dahil. Di na mo. Biyaan sa taka pre. Pre! Ay, sayaan. 2,000 years later. Uy, kabutan sa kong asawa. Dito, ikaw ha, di ka magsiglaag-laag ba? Kung wati ka naagian dito. Ningaw kay sa balay ko oy. Pag kuyo ani malay ba, tabangis mama ni mo, oh. Sige ra magkaglaag-laag. Pag kuan dito, pag init, kung ginitubig dito, kaya nga pita. Sige. Mama ni mo, gig. Kapoy na sig panilhig. Bag, duda ko, hindi ko kaya na ko sa imbanan. Kasa ka na. Oy, oy, oy! Alira, alira. Dili. Isa man ha, mangingi ko ba? Anong dugay magay ka muli? Ingon ka nga. Unsa man klaseng change oil na nga pastang dugaya. Tarong. Nagpasinsuel ko, nadugay ko, kay gaapas ko na atong anak dito. Kasi gigdula ang kuan diha, og mabanggaan ng mga sakyanan. Unsa bay gaapas nga. Namay nag-ingon ako nga ni adto daw kag gagpang. Pang kalayo ato, magunsa man ko sa gagpang. Ay ta, naman daw kunuhay itong imong ex dito nga gwapa kayo. Na kung sa unsa mong pagkataon dito oy. Wala ko niya ato gagpang ba, ang gikadugayan nako, kay ang mekaniko pud ani, perting tanga ah. Giyabo ng asiti dire, wala day sirade dito sa ilalom, ni gawas ang tanang asiti. Isa ka sitiha ba ni gawas? Ni gawas ka ng kuan niya sa ilalom, wala niya masirade ng bangag diha. Basin niya lahi ra. Ikaw Kasi ni gawas. ginakuan-kuanan ko ni magdili mauba, gaapas ko kuan ng number 1 nga nakadugay pud nako kana atong anak, gadulag. Lan. Kung mag grabe kadugay gyud. Murag na jud nag-ingon sa kuang anak dito, nagkita-kita kasi mong kuan dito ba katong imong extra to nimo. Han, dili na ka kinahanglan ng kuan anak. Kabalo na ba ya kang ikaw ra gyud ako ah? Tarot jud han. Ayaw gyud pag gara-gara sa kuha kay na. Wala, imo nang gikalimtan tong ni saad ba ko nimo? Ang saad kaya ng utruhon ng saad yan. Basta dugay kay ka karon ba? Dugay kay ka ba? Dugay kayo ka. Walay mabago. Saad is saad. Dapat dili na ka mo kuan. Ay na pagkuan basta ito ni ato ka gagpang. Ay na pagkuan. Ato ka dito. Muna gi chinsuil nimo nang mo kuan diha. Mo uto. Basta dugayan nimo. Han, dili na ka magsigro kang ba. Kuan mo. Basta naman ka oy. Ay sus nimo han oy. Be, pakita daw ko sa resibo kung nagpa-chinsuil bagyong kaning motor. Ay, resibo. Way problema resibo. Naa. Be, Ako jud ning gidala para mo tuod jud ka nga gasing si ko. Oh. Kawa oh. Oh, basahan mo sa pangalan ng motor Skygo. Skygo. Oh. Skygo Marketing Corporation. Change oil oh, kadakuan na akong pangalan. Oh, tanawan ni oh, Skygo Marketing oh. Atang oh. Ronald Atang 119. Oh, nera oh, resibo. Pamatuod nga change oil ko. Mo na nakadaot niyo mga babae mo kay bisan unsa na lahimuon sa inyong bana, bisan unsa ra pud inyong huna-hunaon, dili niyo huna-hunaon kuan ba, gatarong mga lalaki sa imo ha. Ano niyo, mo na nakadaot niyo. Unsa ba yung tinud-on na lang ko ni Han, ay pag ginana. Han. Ano na ba? ay kukuan na. Oy. Ano na Ay ba? kukuan na ba? Ano na lang? Ano ba? Chinsuil na lagi.